Maayong adlaw mga bata. Ang atong isgutan karon mahitungod sa mga pulong nga gamiton sa pagpangutana. Kinsa? Nagtino sa ngalan sa tawo o mga tawo nga gisgutan? Mga pananglitan. Kinsa ang imong suod nga higala? Si Lovely ang akong suod na higala. Kinsa ang imong mga ginikanan? Si Mr. Alice Salazar o si Mrs. Eliza Salazar ang akong mga ginikanan. Unsa, nagtino sa ngalan sa tawo, butang o kinaiyahan? Mga pananglitan. Unsa ang imong giluto? Adobo ang akong giluto. Unsa ang imong ngalan? Angelica ang akong ngalan. Kanus-a? Nagtino sa petsa, oras o panahon? Mga pananglitan. Kanus-a mo mobalik dinhi sa Bohol? Sa Sabado mi mobalik sa Bohol. Kanus-a mo mangadto sa merkado? Alauna mi mangadto sa merkado. Asa? Nagtino sa lugar nga padulngan o adtuon? Mga pananglitan. Asa mo mangadto? Sa Temple of Leia mi mangadto. Asa ka mo bakasyon? Sa Singapore ko mo bakasyon. Hain, nagtino sa ngalan sa lugar o nahimutangan karon? Mga pananglitan. Hain ka karon nagpuyo. Sa istaka ko nagpuyo karon. Hain ni mugibutang ang akong gipalit nga isda. Sa kusina na ko gibutang ang imong gipalit nga isda. Pila? Nagtino sa pag-ihap o gidaghanon? Mga pananglitan. Pila ka buok ang nitambong sa bunyag? Tulo ka gatos ang nitambong sa bunyag? Pila mo ka buok managsuon? Tulo mi ka buok managsuon? Salamat sa pagpaminaw!